Ako nga pala si Lisel Riguya Quimi. Paki-subscribe po sa YouTube channel ko, Bisayang Bombay. Karon kay kuan magmukbang kog mangga, kay wala ko'y bugas. Okay. Mga unta guys, dira o sili o gibutan ako og sili. So, daghan kay akong mangga. Mami nang hatag og mangga guys. Mo to nga. Ya, wa man ko'y bugas. Wala na ayuda. Kaunta. Wa mo bugas guys, mo na na yung buhaton. Mukbang na lang mo mangga. Pait kay karon ng ano eh? Pait kayo karon nga panahon. Pandemic. Kaya jud na trabaho guys kay mapalit na mo tanan ba mga kaong kaglamit. Kung kay trabaho. Wala yung magtrabaho guys simula itong January. Naoperahan man ko guys, mao nga nakalid ko hangtod karon. Nya, mabalik na ako trabaho. Wala pa may bakante dito sa akong gitrabahoan. Dito ko kay dakog sweldo dito. Guard man ko, security guard. Karon lagi kay wala pa ko'y trabaho. Ikaw sa mangga. Huwag mo ipat bugas. Hindi ko gipadala sa akong anak guys. Sa probinsya. Pag magbuhat dahil kag YouTube channel guys, no, kailangan bagaon mong naong, kapalon mong mukha. Kapalan ang mukha para, di mahiya. Kani, busog na kay kuha ni guys. Bawal pud ni sa may ulcer. Guys, kadaghan. Itas, kinabuhis kong break. Uban gani guys, kaya maingon nga. Mayahay daw dito sa Manila. Gusto ba sila kabalo kung sa kapait din. Pait kayo dito sa Manila, oy. Hindi kayo trabaho. Huwag manghatag dari bugas. Hatag sunan, wala. Di pareha sa probinsya nga, manguha kag gulay sa nataran. Diri sa Manila, tanan diri paliton, walay gihatag, walay hatag. Wa man po'y katamnan diri, di man pareho sa probinsya nga, daghan og katamnan. Pwede ra ka mananom og gulay.
Unang, kaya nasa probinsya, ay nalamog anhe diri Manila. Kung wa mo'y dagang kwarta. Paik deres Manila. Deres Manila, dagkulag kuan, minimum dire, dagkul sahod. Pero napod go'y barato, ng mga probinsya-probinsya dire. Wala yung guys. Nautpon ka guys, natawagan nga ako sa akong agency. Wala na ako ipadala sa kong anak. Halang kay guys. Halang. Tambok-tambok na ko ani guys. Sige, kaon tulog, kaon ug mangga. Sakit kaya wala yung trabaho. Mas paso na kong kaon guys ha. Mahuman na unta ning kuan guys ay pandemic. Mawala na ning virus ba no? Mabalik na tanan. Ito masaya. Buhat nimo kung ano sa imong gusto. A like would be appreciated. Kalong kinanay korpyo-korpyo. Wala na inumanan. Sarado. This morning, Thailand. Paano siya foods, nutritious milk drink with vitamin C3, B6, E, calcium, and zinc, and the delicious chocolate flavor para laging energized at ready to do more all day. Nagyain naman akong kuto-kuto guys. Ako na tagmanggani kaya watay bugas. May trabaho.
Halang kay guys eh. Mhm. Guys, magpaalam na ko guys, murag di na mahurot na ako. Maglain na akong sikmura. Lisod kayo, kay wala man ko yung pamahaw. Unya na ko gabi mo kaog kanon, kay wala man ko yung bugas. Manggara. Thank you for watching guys. Salamat. Bye bye.